Gimanduan sa Zamboanga City LGU ang mga motambong ug kasal sa syudad nga magpakita og negative RT-PCR test result ug antigen test result una makatambong. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Bisan gipaubos na sa General Community Quarantine ang Zamboanga City, nagpagula og Executive Order 665-2021 ang Zamboanga City LGU nga milakip sa pag-require sa mga motambong og kasal sa syudad nga magpakita og negative COVID-19 test results kung anaa sa 50 ang motambong. Negative RT-PCR test result alang sa couple ug entourage, samtang negative antigen test result alang sa mga bisita. Apan kung fully vaccinated ang tanang 50 katao, dili na kinahanglan ang mga nahisgutang requirements. Niadtong bulan sa Hunyo, 15 katao ang nagpositibo sa COVID-19 human mitambong sa kasal. Ana na lang sa 361 ang active cases sa Zamboanga City ug 11,665 ang kumpirmadong kaso. Sa General Santos City, nagtukod og community-based antigen swab test station ang CTI-ATF sa usa ka mall sa syudad. Libre kini alang sa mga essential workers nga dunay sintomas sa COVID-19. Gitukod kini ilabi na nga nakasinati na og surge sa COVID-19 cases ang General Santos City. Dunay 6,013 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 ang General Santos City ug 735 ang active cases. Sa Agusan del Sur, gikatakdang magtukod ang kapulisan sa probinsya og isolation facility nga nagkantidad og 5 million pesos. Duna kini 10 rooms og 20 beds alang sa mga pulis sa Agusan del Sur nga magpositibo sa COVID-19. Sugda na ang pagpatukod niini karong bulana. Anana sa 4,427 ang tanang kaso sa COVID-19 sa Agusan del Sur ug 337 ang mga aktibong kaso. Sa Mlangco, Cotabato Province, 50 ka mga balay sa Purok 1, 2 ug 3 sa Barangay La Fuerte ang gipailawom sa focus containment. Kinihuman 8 ka mga residente sa lugar ang nagpositibo sa antigen test. Gatusan ang na-contact trace nga gipailawom na sa quarantine. Mao kini ang labing unang pag-lockdown sa mga lugar sa lungsod sa Mlang sukad nagsugod ang pandemya. Miabot na sa 3,756 ang total COVID-19 cases sa Cotabato Province ug 609 ang active cases. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.